Ang paboritong kalingawan sa mga kalalakihan sa ilang pastime, mao ang sabong. Sa sabong, dunay mo daog, duna po'y mapildi. Ang gitawag ani nila sa mapildi, mao ang mabihag. So kay nabihag man, lutuo na to ang bihag. Pinaagi sa akong mugna-mugna nga style. Sa akong mga kaila, amigo, ug mga amigong sabongero, nga sige na og tanaw sa atong mga video. Apan wala pa nakasubscribe, please subscribe og please pindutan ninyo ang notification bell para updated kamo kanunay sa mga bag-o pag ginatong umaabot nga mga video. So sabongero, watch out!